wala nagkatuon naman na siya. Uy, pre! Isa ka, sarap ka malibang, pre. Ganihan, nagtunta dito sa merkado, nalibang ko ka. Kalibang nga ka, pre? Awa na eh. Saan ikaw ano mo? Laro nga po na, pre. Yan oh. Mura ni mo, pre, oy. Uy, kaya pala gabay. Ano mo? Ang ilog, tarong nga, pre. Wala. Ay, doon ako, ha. Sunan. Nutok ka pautog ka pre. Buang ka, pre. Bruh. Kamu yung mga pre, oh. Ito ang diawara ba may mga tuli? Ito raw, may tuli. Kataan yung may tuli. Bahal. Ulo. Diba, ben siya tuli, good. Oy. Sa pagkani isa, oh. Wala. Ituloy. Mangil na ka pa no? Nga mo ulit balay. Subog mama. Ikaw, pre, wapa kayo tuli, pre, na. Ron. Bali na to, wala ko ba yung subo. Ato. Dagan makalit. Mato, mamata ko na dunggan. Yan eh. Tawag mo naman. Hindi na ito kalon. Sakit na magayo. Pre, pre. Tugan sa tinood. Wapa kayo tuli, no? Napayungan mo, pre. Pre, ato-ato ra ni pre, ha? Balita na ko naman di manuli ay dre, pre. Saan patulit ah? Sakit lang daw, kaysa muray tuli. Kuha kay martilyo daw. Parang patulit ani. Eh, gani edad ako. Nakarintan ko, pre. Wag yung pituli, pre. Anak mo si Papa, pre. Nga dungan na daw ni. Akong lolo, dungan na daw mi. Patay naman akong lolo. Na, patay ang lolo, pre. Way tuli-tuli. Oh, ang madalan din, pre. Kato na kayo, kato. Masinteran ni. Kato na kayo. Kuman, ito ko. Ito na kabayo din, pre. Tuli, pre. Ay, maday na, pre. At liyan. Yun. May tura, pre. Tulianan, pre. Ano ba ito, pre? Ano matutulianan rin, Dapit? Oh, ito ba ito, Juan? Bimos nga mampakangay. Tama lagi ito. Ano? Mama. Pre, buyog ka, pre. Ay, ako. Magahigan nga na, pre. Idagan lang kagalit. Sus, napatuloy, ligi ko. Ay, yung iso. Lagi mo dito pisig siya. O pukuyog yan tamin mo nga. Wa pa manggod mi tuli, pre. Anak mo si Papa, dungan na daw mi. Akong lolo, matay na lang. Wapay tuli. Naman managat. Kinsa tim lulo, pre. Di ba lulon mo to si Majilan, pre? Oh, mamang yun silang now. Pero balaw kinsa. Ah, di ka dapat yung patuloy, pre. Salin to. Sakit, pre, lili. Sakit? Sige gamit. Samurai. Samurai. Martilyo. Pumrito. Pagpag klase. Sakit pa ba kayo? Ay, tuloy. Na, tuwa na ipatuloy ka po. Dapat tulig yapon ta, pre. Tara, pre. Apa rin may bebel niya? Aman dapit. Samot. Asa gani Kaya dapit dapit. tuloy mi. Tapon eh kami mangita may balat basta matuloy. Sus, katulig ko eh. Ito ka to yan nga. Ano? Samurai? Tutukan, binuang na eh. Ito nga tao. Oo. Talaga. Kol, ikaw tong famous nga mampakangay diri sa one call. Diri sa Dagaw. Balita na ko, may daw kay kamutuli. Aku tuh. Patuloy mo dong. Aliwag na dong. Biyay! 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 Oh, narako diri boss. Dalisa! Oh, sige, banar ka diyo. So may sugo ni mo na ko, boss. Baka to kong gamit ito. Ada beta, boss. Ayad to.
Ada tu bos. Ada tu. Satu lagi. Bukan dulu. Mau babu. Boleh ikut ada tu. Ini bos. Bye-bye, bos. Kelar! Lah menteri bos. Ay, tadere, naradere sa kulikan! Yung apong mata na sa kulikon. Pero samurai bos. Sabi na na, bikin sa Samurai kita. bos. Samurai. Asto akong martilyo. Yan naman niya bos. Martilyo. Wala bos. Power sa bos. Sundan mo. Sige bos. Oh sige. Samurai. Martilyo. Kedalasan. Pre. So, ni pare. Tara, Saan na? murag mo dayon ta kay maulo nakikuha ni sa kong uyab ba? Pud. Pa, muday. Inayar ko la. Muday yan may patuloy. Sige, linya. Oh, linya mo, linya. Linya mong doa. Kasi na. Inayar ko. Lati orang baju itu pakai tulik pre no. Bataan we tulik. Bangil lang ko ani. Balay. Alay yun. Ito. Tuwad guys. Gam, semua yung. Aku tu. Baga dere. Asa ko likod. Wa pa liho. Oh, karo dito. Isa. Sus, patulig ko eh. Ito ka to yung ingon nga. Ano? Samurai? Sus, tuto ka nang ginuang mo eh. Ito na ito. Oo. Salamat na. Sam, patuloy mi. Hindi mo kon. Sa kadre ha? Ito ang mga ito. Di mo daw to. Ha? Dito siya madamot mo. Yo, bro.